Ang upat ka bakti. Ang upat ka baktin. Usa ka halapad nga umahan, adunay upat ka mag-igsuon nga baktin. Sila Alamay, Charlene, Rizal ug Fibilin. Ipadako sila sa ilang inahan nga baboy nga kanunay nagpahinumdum nga sila kinahanglan mahimong uhihan ug maalamon sa kinabuhi. Usa ka adlaw miingon ang inahan nga baboy, "Mga anak, nagko na kamo kinahanglan na ninyo maghimo ang inyong kaugalingong balay aron mapanalipdan ninyo ang inyong kaugalingon." At usa ka halapad nga umahan, adunay upat ka mag-igsuon nga baktin. Sila Alamay, Charlene, Al ug Fibilin. Ipadako sila sa ilang inahan nga baboy nga kanunay nagpahinumdum nga sila kinahanglan mahimong uhian ug maalamon sa kinabuhi. Si Alyami nga pinakadapulan naghimo og balay nga hinimo sa kugon tungod kay sayon kini buhaton. Si Charlene nigamit og kahoy kay mas lig-on kini kaysa kugon. Si Rizal naghimo og balay nga bato, nga mas lig-on ug dugay mabuhat pero sulit. Si Fivelin nga pinakagamay ug labing maalamon nagpatukod og balay nga semento nga adunay lig-on nga pultahan ug bintana. Sa kagabii, miabot ang gutom nga lobo ug misulay sa pagguba sa ilang mga balay. Ang balay nga kugon ni Alemay dali ra nga naguba, ug ang balay nga kahoy ni Charlene usab. Busa, midagan silang duha padulong sa balay ni Rizel. Apan, bisan ang balay ni Rizel, napukan kini sa kusog nga pag-uyog sa lobo. Sa katapusan, midagan silang tanan padulong sa balay ni Fivelin. Bisan unsaon sa lobo, wala gud niya maguba ang balay nga semento. Tungod niini, napulan ang lobo o humibiya. Sa paglakaw sa lobo, mapasalamaton kaayo ang tulo ka maigsuon kang Fivelin tungod sa lig-on niyang balay. Sukad niadto, naghimo usab og lig-on nga balay sila Alyami, Charlene ug Rizel, ug sila namuyo nga malinawon ug malipayon. Ang upat ka bakti.